Ay, parking na motor mo niya. Hi guys. Hi guys, majong buntag. Hi guys, majong buntag ni jong tanan guys. Ako na pod ni si Jinverse. Welcome back to my channel. Karon guys, nami sa LTO sa Car City. Alas City na sa kananay buntag. Diyan mapay pag-abot namo. Sa Jumininggikan ito sa bahay alas 5:30 ninggikan nami. Diya agang buhok ang lukot-lukot kay kanang arong di mag kabud-kabud sa kananay biyahe. Kay kananay sabod. Diya daghan nagkuan guys, tao, madyan malun tao. Mahuman ni nga mo ang lakaw karon. Magkuan si Junjun, mag-renew si Jess sa ijang license kay expire naman. Unsa naman ni kamera nga nagkirap-kirap man ni. Daghan nakapila, abi namog kami mauna kay kanang sadyo pa man. Diyan na naman di ay daghang nakapila. Diyan si Junjun magpila pa na sa kuan guys form. Diyan sige yan guys, tas bahay nabilin, di man siya muuban kay di man siya ganahan ug kanang ingani nga daghang tawo. Samukan na si Jam paras katong day sa una nga among giuban. Naboring si Jam, di siya ganahan kanang nay magwatuwat. Mura pa na guys, may stress na si Jam kanang nay daghang tawo. Pero kakuha mo koy mahimo kay insa man jinis Junjun na ug asa. Namgadjud ko, Jam madjud kong uban-uban. Tanas Junjun guys, natawag na si Jam. Kuan man na diha guys, billing. Magbayad ko noona, asa mo so dito sa kananay medical. Nanas Junjun guys, gikan na siya dito sa Pikas building. Madyo laman untag na okay na. Kay kapoy magbiyahe guys, kanang ladyo. Diya, mararamgad dyan ka. Init. Insa? Mangyisa ta na. Gikan ko nangihi guys, kay kaisun ko. Mula gini dinaganahan ka na bito magbiyahe. Diya ka nang maghihi, kaya di ko ganahan maghihi daning kuan ba lain nga CR diya ganiha pag ka na makininginom ako tubig mo nang kaisun. Diya guys, padung nami uli na nagsuot siya sa kanang ijang jacket. Grabing kainit, alas 9 na sa kanang buntag. Diya pabalikan pa kuno guys, sinagka September 8. Kapoy ni nga mo ang lakaw karon guys, pabalik-balik. September 8 balik kuno mi kay mao schedule ni Junjun. Kaya gilahang dawatang tao kada adlaw sa mga manggirenew kanang license tag 5 ra ka buok. Mao na nga gidya ang schedule September 8. Balik na pud mi dani guys. Wa tay mahimo. Kay mao may ilahang kuan patakaran, kay nalagi pa yung mga protocol sila nga gisunod. Plastic? Salamat sir. Okay ha. Saya bayad dari sir. Ha? Kilay bayad. Nag-schedule ka? Kita tagli September ka utso ba? Okay lang, hapit na. Ako na lang gawantay kay Umka kaya boil tiyo, hirado man. tagadalagit man ko siko bitag atang-atang. Dalagit? Oh, Opo, upin dalagit ka. Agad nahurot na lang ko hapit na akong birthday nga makalimutan ni yari na. Sira. Di pa ka mag-expire ka ron? Karon pang pan. Karon pa 23. Ah, layo pa. Dili yo kapabot-paabot atong taon sa bulan, atong na bulan ba? Oo. Sige ra maging ko na abli oy, alay. Opo, agad pa rin, di pa pablihan dito. Ha? Di pa pablihan. Pagdilit pa.
Sirado mo yung talis, sirado mo yung talisan. Asa talisay? Sirado, dahil sirado yung tiyo. Di crowded ba? Oo. Di ka nang daghan kayo. Oo, yung anak lagaw, pero di Murag buhol pud ning kuan na guys, lugaran na na mga kabasakan. Sa kasagingan. Dakeg kuan. Kabasakan day ning kuan no, karkar. Kay kasagaran namong nalabjan mga kuan man, kabasakan. So guys, padong na may uli, mo niyang super metro sa kuan guys. Karkar. Diyan katong unahan. Guys, ano pod ning dani dapit. Ani mi dani mag shoppingan sa una. Naka December apod, makani mig December ug nay mga hinatag nga kuan ba. Pinaskuhan, mo na nga ni mi dani guys. Magsuroy-suroy. Malit sa mi dari kuan guys, chicharon kay mangigasang giyan ja. Lami ra ba ning chicharon dani sa kuan guys, karkar. Ug kanang naay ampaw kanang banana chip. Ikaw rin pili. Saan sa niyo? Oh, kana banana chip. Chicharon nga mangang. Ay, nang halang. Pila sa ron nito eh. Peching kurang. Pagduha ka gusto ni. Papalubong daw ano. Ampaw be. Ampaw po dapili. Ha? Ampaw. Pagsis ni. Gani 20. Kanira duha. Kanila diba? Ito ni siya. Kini teo, pila ni te? Pagsis na. Kini. Tinta, 25. Pili na na. 25. Duhaan na lang ni Bio para mo. Oh, duha Pila na. na te? 25 rin. Mabidising ko. Parang ko sa 110. Badan. Parang lamian lang taon nagilang bukid dito si babaw. Daghan po duguan kalubihan. Manayang ganan guys kanang magsakay-sakay ko. Kay maglantaw-lantaw ko sa mga view sa Daplin. Diya. Mag-imagine ko nga kanang naikuan. Buhol. Makalabay ko kanang nay katipunan. Kinamang ko yati sa kanang nay katipunan. Diyan nga tunas kanang nay bukid. Itong Carmen sa Sirabulyonis. Kay may ang mampud ni siya guys. Kanang agihana. Kay daghang mga kuan pud ba. Kahoy. Murara po ni si Jawag Naskuan guys, Carmen, Bohol, kaning lugara. Nanay mga muto-muto, nja na po mga kakahudyan. Kaning lugara guys, ganahan ko dani, kay murang kananay Bohol ba. Ang mga gihanan, laktiranan sa kananay pika sa bukid, ug madtumig kananay Maribuhok at tumiagi Katipunan, dya si Rabulyones, Carmen, Clarin, mama siguro na dihang lugara, dya lusot na dito sa kananay Maribuhok, dya nga to nagkuan. Tagbilaran. Mura ni siya guys. Nagyanan sa kananay Bohol sa bukid. Mao nang ganahan ko kanang maglantaw-lantaw. Kaya nag-imagine ko nga nakos Bohol ba padung kumuuli. Mura na kog na giring. Nag-imagine. Diyan na pa yung mga kabasakan guys na. Agadyang pamati guys. Murag padung kumuuli sa kananay Bohol. Imagine na lamang ko kay hindi man ko makauli. Ganan ko sa biodari na ibukid sa kanay babaw. Diyan ka ng karsada kay marabing dako Arang kaluag ka ka na karsada murag nas ka na Manila. Diyan nakalami laman kay makalantaw ka kanang mga bukid-bukid. Diyan na mga daghang kahoy kuan man na mga bakawan. Kabakawan isay nganda ng nga kahudya kanang nas dagat maman siguro na majama lamang kong kuwan tabi dyan ay mga lubi hilajog na kaadyo mga lubi aranang ka tag-as nanako sa kuwan guys Sagbayan Peak nagiring naman siguro ni Jijin Burst nagsigira mag ka nag-imagine na mga kuan guys pispanan luwag ka jug ilang kuan
Nga pispan sa kay gibuhi dana tilapia ba og bangus. Sa tiplor pa oh. Sa tiplor na unahan. Pagsi na tiplor na. Dana kos puti, putlong ka Malaysia Bohol. Garantaw kos mga kahumadyan ni Tatay Ariston. Hapit na mga hinog na. Ipangbutangan nag mga taw-taw karong di panganan og madya kananay bunga. Taman ra lamang ko danis kuan guys, pag imagine, masig ni moingon dani nga nagiring nako. Luwag pod gadyo kabasakan ning kuan Argao. Argao naman ni guys kaning lugara. Daghan pag kuan kabasakan mura pod siya kananay Bohol. Ang dalagit ra moy-way kabasakan wa ko kita ditog basak ug kananay kabaw ug baka. Tay baka tuwa na nabsab. Kulor puti. Basakan na po dari. Bago paninggi anihan kay wa pa man nakuan nadaro. Jota po'y baka to mga puti nagkanan na ilahang baka dani. Dami daning lugara makawas kananay kamingaw kay murarapod kananay Bohol lantawon kinay mga basakan, nay mga baka sa dalagit kay wa maingani. Mo na hospital sa kuan guys. Argao. Dito sa center sa dalagit ug nay mga anak dito di nila kaya. Murag ani nila dani pasa. Ang lamia jud lantawon ang mga kasagingan ug kalubihan guys. Mura jud kog naa sa Alicia. Nga suroy-suroy. Makalami ba jud pod sa pamati makawas kamingaw. Kita na po kog baka guys. Ta color brown. Gani hagang nakitaan kay puro man to puti. Paway sa medari ka rejut guys kay gi huway ag kuan driver sakit ko nagjam tunot. Nagdadapod mig kuan guys bag mo nang murapod mig mangulig Bohol. Pero agsuda na nga mo ang kuan guys bag raincoat, tolls, ug mga uban pa panty ug brief kinjag makaigit ni nami ilisan. Pero guys, kinalamian jud to kanang makauli mig Bohol kay na iktin jud tama nagang kasing-kasing guys. Guli ko kananay Bohol kay ra nang ka mingaw mo nang nagbiyahe mi ganina, nagsigara kog imagine nga nakos Bohol. Mura na kog nagiring guys, pero sag dilaman kay malipad jud man ko karon. Hapit na may mabot guys. Dalagit na ni daning dapita. Nana guys, abot na may maadjong pagabot sa Alicia Bohol. Nagiring na dyan si Jejin Burst guys. A few moments later. Hi guys, madyong udto guys. Udto na dyan. Nakauli na mi. Ngikan sa kanay LTO. Kumanapad mi kuhan guys. Paniudto. Yan, nagilis na mi kay kanang naidaghan. Rabang kanang naitaw dito. Mato guys, ikulbaan kong madyo ganiha. Kay kanang naay apit ko disgrasya madyo gani kay kaloy alpas kana nay kuan guys. Ginoo kay ako nakahawid sa kananay saninang tulog pa mor. Ngano natulog. Kay wa po ako nakahawid sa saninang Junjun hadyang man ko ba maligsan jud ko datos ni dakang truck nga gasunod na mo guys. Lugay man ko nakato gabi kay nagchatanay pa mi ni Tiri. Kaya si Tiri nagilak man to siya gabi kaya nahiubos siya kaya kanang nga naman na siya hilakon man na siya basta na makabasa bitaw na siya kanang may mga message kanang mga comment bitaw nga kanang mo to nagchatanay medyo ako nakabantay nga kanang gabi na di ay gabi kadlaw na kamo gabi ka pa gusto man di ay alas 12 na diya kanang nay nagalarm si Junjun alas 4 to diya kanang nay pila ra ka oras sa gahang mo to nga nakatuog ko guys sa kanang biyahe. Aran ng kurata kay kanang nay kanang bitong. Nga na naman tagkuan ba? Siyempre, kalit may mga libo. Aran ng kurata nakaawid ko kalit sa kanang sanina ni Junjun. Ang nabira si Junjun ug kanang nay kalit di maputo na kurat siya. So kayog nerbiyoso pa ni nangakras na siguro mi. Muna diha. Pag bulakaw gani matugog sayo di kay matugog. Kusay ko na to alas 10 natug na ko. Siya day na. Ako mga alas 12 launa na siguro ko dato na to. Ra ka oras sa gahang to gabi. Kay nagchatanay pa pud mi ni Ate Alex. Sa kanitire nagchatanay mi. Supply pa jud ng lakaw kay pabalikon pa pitsa-otso. Magpakuan man di ay nga na. Schedule man di mag-renew lisensya yung baro.
Diyama to guys, daka kadyo kong pasalamat sa Ginoo kay wag gyapon ko ni siya pasagdi, ja nangilan pa jud ko guys. Kaya wa pa ko dato nangili, patay na siguro ko ron. Maligsan ko dito sa kananay dakang truck nga sunod na mo. Mo na guys, ug na gani plano nga kanang mobiyahe. Tulong sa'yo. Matug jud ka nang sadyo kay arong di dukaon sa kanang nay biyahe. Pares na nga gaduka-duka ko sa kanang nay biyahe. Sig na kayon ka ang imong dala kutsi. Motor na yung Rosie. Motor na Rosie, akala niya kutsi. Rosie di ay na motor. Mo to pag ingana na igula naman demis kanang kuan biyahe. Salamat gyapon ko kay wa ko mahagbeng. Simba ko lang mga jig na hagbeng ko na. Lata jukos kanang kuan. Kalsada. Nangga pa jukos kuan guys. Hog tas kanal. Ginoo. Pinangga pa jud mis Ginoo kay wa mi na nga unsa. Kay si Junjun og kraman pa to. Wala na nga balintang na siguro mis tengas kanang kalsada. Focus na sa karsada. Ano gina mag-drive ka focus. Kay dire kay taos karsada dagas kanan. Nanjarang kakapoy guys. Kay kanang ladyo po to mo ang abag ikapoy ang angkas. Ag driver. Aron di ka kapod yun magbiyahe, magangkas kag laing kuan. Jaman. Chik si mo ang iangkas para haya-hayagi mo ang biyahe. Inigbalik mo koy pa ka. Hindi na kumuban basig magkatuog na po ko. Ayoy. Bitaw, matuog Koy na da ko kay sa'yo. lisod makaduka ba na ikarosa may nang kay istorya ba. Dali ra kay tudukaon basta ka nang ikarosa mag-drive. Nung gitsit-hitsit man ka. Siyempre, sa music ba? Buwas sa init. Nanon na po kag TikTok no? Wala man ko daw. Ay, TikTok ko dyan. nanon na po na siya TikTok. Diya. Huwag no. Tulpo na akong tarawan do, tulpo. Po TikTok do. Nanaw ka na itong ni mga siksi nga. So, Baji. yeah, let's go. Oh, manggod. Hindi lang, hindi kayo makatawa. Siyempre, alam mo, inig pangutan. Mahila ko. Hindi nga naman ganyan na basta tinan kayo makatawa. Katawan lang ta, bisag mahila. Idol kina niya ng mga baji nga kanang lami kadyo mungwan guys, manajaw. Idol kadyo na niya guys. Kanang mga baji nga aning ti kadyo manajaw, ganan na siya mo. Tanaw mo nang maingan nga may pay mag-TikTok ka din. Mag-TikTok pa kuno ko. Ako ni nagsugo nga kanang mag-TikTok ko guys. Nandiya kay di man ko kaya. Katubitong nag-post ko ka nang na Facebook nga harap ng edit nga naglampaso ko ba. Diyan gi-edit. Diyan naman ganito inang bus. Wa ko no kuy angay mag sajaw-sajaw, di ko no ko mga ambisyon, mag-apil-apil da ng TikTok, wa ko no kuy angay. Bakit? Ja, si Junjun, may Nga gusto ni mag-TikTok. siyang mag-TikTok ko na gusto ni siyang Nga mag-TikTok ko. mag-TikTok. Kinalan din magpaangay. Na magay lola na mag-TikTok. O si lola, gangayan ba yan? Lingaw-lingaw ram na ko. Nasa maning naong ahang naong nga namuwa man eh. Ha? Namuwa gang Sa'yo naong. mong gisuot, ni-reflect. Kaniyo? Pink. Sa nina. Kanina. Ni-reflect. Gusto ni Ja guys nga mag-TikTok ko. Kay idol na ni Ja ng mga badging nga ani timang TikTok ba. Mananaw naman ko dili idol, grabe. Mananaw di idol. Ningan ka na Day. jud ningan ka na Siyempre, jud nag-ana na mo kita na mo lang tanawon. Ano bang mo piyong pa ka? napasgiyan katilaw karong napasgiyan. Pasalamat ka kay wadas giyan to naligo. Napatos giyan ka ubod sa kang giyan sungugon jud kang kanang naitaman. Ningan ka na jud siya nganan og TikTok. Diya guys, kanang naloy kong tiri guys, kaya naghilak na po siya gabi, kaya nang gibuli na po siya, na ay nagbuli ni siya. Kanang tapong nga bang tao din nila manang tapod magtataka o kanang naay jawit, kay siyempre sakitan ba dyan ta. Na siyempre sakitan po guys, kaya kanang igsuon man mi. Naginan siya kanang immature kuno siya. Tawanan lagi ng problema. Tawanan mo ang iyong problema. Diya mo to, siyang gingnan nga, di na laman na tagdo ng mga tao nga na. Kay magsakit ra ng imuhang kanang nidughan. Yang nga dara nas Ginoo kanang mga kahibos, mga kasakit nga nas kanang imuhang dughan. Yang nga dara nas Ginoo kay Ginoo na may bahala dana. Siyang gingnan mo nang dugay lagi ko nakatuga bi mo to nga giduka kus kanang biyahe ja. Pasalamat gyapon ko kay wag gyapon ko pasagdis kanang Ginoo. Diya mo ra tog amo ang vlog karon guys kay kanang kapoy matug sa ko kay kanang katugon ko guys kanang giduka ko kay hanggang to gabi murag 2 o 3 ka oras hanggang to diya matug sa kon diya. Magpasalamat ko sa inyong pagtanaw guys.
Na makita-kita na puta sa sunod na mong vlog. Bye-bye. God bless na yung tanan. Bye-bye.